Labing-unang Sinulog Pabuto Festival sa Barangay Babag, Lapu-Lapu City, nagmalampuson. Gisalmutan kini sa nagkalain-laing mga contingents, gikan sa napuo ka mga purok sa barangay. Gisugdan kini sa usa ka street dancing o gisunudayon ang ritual showdown nga gisaksihan sa gatusan ka mga mulupyo sa dapit. Gideklarar nga kampyon ang Cluster 6 Tribo Babag Dance Company sa Purok Rambo og 5-star kinsa mausab ang nakakuha sa Best in Costume ug Best in Choreography Award. First runner-up ang Cluster 2 Purok Butterfly 1 ug Purok Thunder nga mausab ang nakakuha sa Best in Musicality ug third runner-up sa Street Dancing. Ug second runner-up ang Purok Shooting Star ug Purok Bombshell nga mausab ang second runner-up sa Street Dancing. Ug syempre, kay anaa sa barangay ang nag-inusarang licensed manufacturer sa pabuto sa lalawigan sa Subo, gitapos ang kalihukan sa usa ka mabulukong fireworks display. Matod ni Kapitan Eulogio Cesar Logi Manayon, matag ikaupat nga Domingo sa Enero sila magsaulog ug sinulog. Ang paninghigayuna, lakip sa ilang gi-highlight ang nagunang panginabuhian sa barangay nga mao ang paghimo og mga firecrackers ug pyrotechnics. Atong gi-elevate ang ato ang sinulog base nga kanang sinulog para kay tunap ma-strengthen sa ma-uplift sa ang atong livelihood nga ma-showcase ang pabuto nga manufacturing pabuto diri sa Barangay Babag.